Haleluya. Nugdan sa kaluwasan. Haleluya, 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 haleluya. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausap kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon saya mga tinunan, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himoa kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong mayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usaw duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon, pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atuha sa langit. Kay kung may duha, kung tulong nga magkatigom sa akong ngalan, atuha ako uban kanila. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw. Puli ko kang Father Roman Alaan. Tungod sa iyang kahadlok, dili makaanhi. Busa ako'y nitubos sa iyang misa karong adlaw. Aduna nagyoy dakong kausaban sa atong panahon. Kung nakabantay kamo, dako nagyog kaayog kausaban. As old as I can remember, sa nahinumduman ko lang, kung dunay panagbangi, panaglalis, panag-away, tali sa duha, ang naandan nga linya sa bahad, ang saman, isumbong tikas pulis, ipabarangay tika, di ba? Mo na atong bahad kaniadto. Karon kinabag-o na, unsa na may bag-ong bahad? Kay bawo ba mo? Ipamidya tika. Ipamidya tika. Karon ang media, mauna karon ang bag-ong estado sa atong katilingban. Napamanggali, moingon nga, ipatulpo tika. Ipatulpo. Di kita makakaon anis pista. Kung di ta makabayad. Kaya mangita man ta sa chicken cordon. Uy, bayarin na ninyo inyong kaon, ha? Kana mangimbitar mo,
Kinahanglan bayad na dadaan kay delikado di takaton. Mo na nga usahay sa atong kalagot. Sa atong kalagot ngadto sa atong isig ka tawo, mudangot kita sa bag-o nga pamaagi, media. Unyara ba man ay mga issue nga dili maatubang sa gobyerno, na ay mga issue nga dili matagad sa militar, dunay mga issue nga dili masulbad sa simbahan, adto gid nato ihapak didto sa programa sa mga radyo. Kabantay mo? Ang mga yango-ngo problema sa katilingban nga dili dayon matagad. Ang radyo maoy dangpanan, ang telebisyon maoy muhukom, batok sa mga tao, reklamuhan. Busa karong mga panahona, ang bahad nga kinabag-o, madungog na nimo sa mga bakba ni atong adunay mga reklamo kasuko. Kung sa may mga linya nila, pagbantay lang kay i-post ka sa Facebook. Pagbantay, anha na sa Facebook, Instagram, Twitter, kamo mag-away. Mao na, kining klasiha sa protokol nga gigamit sa mga nagreklamo, nagbagotbot, nagyaw-yaw, delikado kayo tungod kay sagad mauna ni ang gigamit sa matag usa karong panahona. Usahay mo gamit pa sila mga picture, video. Mag-away sila kay maningil na, dili mo bayad, moingon, ihampak ko ni simong naong ning iskabitse. Unya waday kabantay ang usa nga gibidyuhan siya, naka-on di ay ang iyang video, gigamit nga puhunan nga maoy iyang gihimo nga reklamo didto sa media o gipistahan sa tanang mga tao ang ilahang mga kasungian. Sa pamaymahimo nimo, mao na ni ang bag-ong platform to address our grievances. The new platform, ang social media, which is more devastating. Mas delikado kay ni kay mao ni muguba sa imong pagkatao. Di ba na-experience po ninyo? Diha sa imong mga silingan kamo mag-away sa Facebook? Diha sa inyong panrabaho? Inyo ning nasinati nga may mga tao nga dili makaharong mudangop dayon nining maong pamaagis, a new platform to address the grievances, the issues diin ilang pahukman sa publiko. Delikado kayo. It's so dangerous, devastating. Ang mga pulong ni Jesus karong adlaw nga naghatag kanato nining maong pahimangno. The Christian protocol sa pag-address nining mga kaso sa mga yango-ngo, bagotbot, bagolbol, reklamo is ageless and timeless. Why? Maingon nato nga applicable lang na kaniadto, dili karon. It is ageless and timeless ang protocol ni Jesus to address
the grievances since time immemorial, maog yun ni ang iyang gisuggest nga buhato nato nga protocol. Una, the ultimate motivation nga iyang gisugyot is not only to address dili lamang sa pagpamati ug paghusay sa mga yango-ngo o reklamo, but more importantly, ang pagreporma, paghatag og chance sa kasungian nga magbag-o, mausab ug magkauli. Because we are all brothers and sisters. Ug kung doon na manggaling kasungian, hinumdumi, managsuon kita. Ang importante nga mapanalipdan ang dungog sa nasamdan. Dili kay mudangop kita sa media, aron atong dauton ang dignidad o pagkatao sa atong gireklamuhan. Mao kini ang tuyo sa Ginoo, to reform the person concerned kung doon na magaling siya'y problema. Ikaduha, nga tuyo ni Jesus mao, nga importante gyud ang person-to-person dialogue. Importante gayud nga dili kita mudangop sa social media. Tungod kay ang iyang concern nga makaabli ang tao sa iyang gibati sa tinuuray niyang pagbati aron siya paghatag niyang chance sa tao to reform, to start a new relationship. Mao na nga ang pagpost sa media ug ang pagdala nini ngadto sa korte aron didto mo maghusay, magkauli manggaling, mahusay manggaling ang kaso, pero ang inyong pagbati magkalagyo na. Magkahusay manggaling kamo sa isyu sa inyong gikasungian, apan timan ang inyong pagtagad, pagbati, dili na gyud mauli pa. Lisod na kayong ulion kung adto nimo idangop sa social media o sa korte ang inyong panagbangi. Busa mga igsuon, reconciliation becomes harder, difficult, kung kining pamaagiha o protocol imong sundon ang social media o ang korte na mao'y mohusay kaninyo. Busa, ang mga sayop sa usag-usa, kinahanglan dunagi pagampo, pagpamalandong, o hinaot punta nga malamdagan ang matag-usa diha sa kalinaw aron makabot ang kahiusahan. Dili gyud makabot ang kahiusahan kung dili kita abli sa atong kaugalingon sa pamaagi nga gigamit ni Jesus kanato. Kung sundo nato ang atong pamaagi paghusay sa atong mga grievances, musamot pagdilaab sa kalayo. Kung mudangop kita sa social media o sa korte, dili gayud makabot ang kahiusahan, musamot ang panagbangi sa usag-usa. Busa, hinumdumi, diha sa mga conflict situations, dili ang isyu mao'y importante, kundili ang pagbati. Feelings are more lasting than issues. Timan igyo na, ang atong pagbati, gibati, is more lasting. Kay kung masamdan ka
Bisan pag magkauli kamo sa issues, di nagyud mahupay ang imong pagbati. Timanig yun na. Life is too short para kanato to keep so many enemies in our lives. Mubo ra kayong kinabuhi. Ayaw pag-invite og dugang pangkaaway. Musamot kamubo ang imuhang kinabuhi. Amen. Manindog palihog. Mga igsoon, pangayon ta sa Dios ang iyang way puas nga panalangin, ug iauntang dunggo ng ato mga pagampo diya sa atong pagingon, pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa pangampo ni Senyor kay dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug tanang kaparian, nga andam unta silang musangyaw sa kang Kristong kaluoy ug paghigugma. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasud, nga mapanalipdan kita sa tanang katalagman ug sakit. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa mga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, Ayo kay naay ang mga frontliners nga unta panalipdan sila kanunay sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman na ang atong pagtuo, ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa mga sponsors karong adlaw, ang taga Cluster 3, ug sa mga family sponsors nga unta sa ilang mga panginabuhian sa kanunay imo sila nga panalanginan. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Alang sa mga igsuon natong nihalina, nga makadangat sa kahingpitan sa kinabuhing dayon. Mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo ni San Roque, dungga kami Ginoo. Muhilom kita sa makadiyot, atong yapil ang inyong personal intentions. Iampo nato ang mga tao nga nakapasakit kanato, ang mga tao nga nagsamad sa atong kaugalingong pagkatao, sa atong dignidad, sa atong dungog. Iampo nato sila nga makasabot sila sa Kristohanon nga tumong sa pagbag-o, pagsugod, paglig-on sa relasyon sa usag-usa. O Ginoo, nangamuyo kami kanimo, dungga ang imong katawhan, kay kun wala ikaw, wala gayud kami mahimo nga kaayuhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.